Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo, maanaa kaninyong tanan. Manausap kanin. Kay igsuunan hinusulan ta ang atong manabuhat nga kasalanan, aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad nining sakripisyo ngadto sa Dios Amahan sa atong pagsimba, pagpasalamat, pagpangayt pasaylo o pagdaig sa iyahang kaayo dinhi sa atong kinabuhi. Uban sa mahal nga Birhen Maria. Nagagupisal ako sa Dios ang makagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo ngatong Dios. Kaluyan ug kita sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga wala ni katapusan. Amen. Magampo kita. O Diyos, ang imong anak, samtang nagtinga o himatyon dito sa altar sa krus, bibuot nga ang bulahang Birhen Maria, ang iyang piniling inahan, mahimo usab nga among inahan. Itugot nga kami nga nagadangop kang mahal nga Birhen Maria, mahupay diha sa among masaligong pagsangpit sa iyang matamis nga ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diyaw sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong mangluluwas, ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo, maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya, kay iya man akong giila nga takos, ug gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto, siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan, naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo, wala ako masayod sa akong gibuhat, o gibubuan ako sa atong Ginoo, sa iyang naghingaping grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo o gugma, nga naato diha sa pagkigiosa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kabiling, O Ginoo. Ikaw ang akong kabiling, O Ginoo. Bantay ako, Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo.
O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagab-ihon, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan, ngadto sa kinabuhi. Sa kapuno, sa mga kasadya, diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Alleluia, Alleluia, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap ka nimo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayon Himayon ikaw, ikaw. O Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus nining sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mangahulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an o estudyante nga labaw sa iyang maestro o magtutudlo. Apan kun ang estudyante makatapos na sa iyang pag-eskwela, mahisama na siya sa iyang magtutudlo. Nganong magtanaw ka man sa puling sa imong isigataw, apan wala mo tanawa o tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon naman pag-ingon sa imong isigataw, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita, yan ang truso nga naa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isigataw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dinggon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog, maayong buntag kaninyong tanan. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Ikaw ang akong inheritance. Ikaw ang akong katigayunan. Maghisgot ko kabilin, mga importanteng mga butang. Dinhi sa akong kinabuhi, nga buot na kong ibilin ngadtos nagsunod kanako. Balay, yuta, kwarta, sabat, titulo, mga butang mahalon, ibilin ko ni. Ito kaninyo, tungod kay naangkon kini nga bililhon, o dunay gamay, bisag negatibong word pride, no? Pero, not necessary pride, pero dungog nga akong ikapakita sa Dios nga kini, gikan gayod sa imong hinatag, o akong giatiman,
ug akong gipasa ngadtos nagsunod, hinaot nga kini makahatabang nila pagduol kanimo o pagpuyog kinabuhi nga malinaw. Ikaw ang akong kabilin, Ginoo. Munang ang uban mosimba gid sila kada adlaw. Mosimba sila kada adlaw. Kutob sa mahimo makaya lang kay ikaw ang akong ibilin sa akong pamilya ug ikaw usab ang akong dad-on at tubangan sa ako unya nga pag-atubangon ng mga kauban. Sa ako niyang balhinan. Ikaw ang akong kabilin. Mabutan ang maingon ko sa mga kailan ako, ikaw Katoliko, ikaw Kristiyano Katoliko, maayo biya kayo ang imo pong pamilya, imo pong pakitaon sa kalipay o sa kalinaw, sa kahayahay sa kinabuhing Katoliko. Kay kung dili makakita ang imong pamilya niana, inigbili nimo sa imong katigayonan nila ang imong kamaayo, ang kwarta ra gyud ilang kuhaon, ang imong kamaayo sa pagkatao, dili. Tungod kay nakita nila ang pagsimba nimo, murag bugat kay ba nimo. Ang pagtabang nimo sa uban, murag kag magbagut-but, dili ka malipayon, so dili na sundon. Pero kung ang imong pagsimba, gaan kaayo nimo, unya nakapagaan sa imong kinabuhi, nakapausab sa imong kinaiya, nakapapalipay sa uban nga mga silingan, unya bisag di sila malipay, pero ang silingan nalipay, mingon sila, akong papa sigsimba ka sa una. Pero inila ka isas magsilingan sa iyang kamaayo, ako pa nang sundon. Kaya ako makit siyang papa. Ako siyang mama. No? Bisan tuod sa pagkabatanon, dili kaayo, pero maabot magunang bulugdang magunang itong pangidaron. Bulugdang ang itong mga pangandoy. Ang itong pangandoy ka na bang lasting na? Basin, ang imong apo, ang imong pag-umangkon, ka maminyo. Kaya namang giingon lang, ulitawang guwang mo na siya, pero basta malituhap o na istikto ka, ayaw naman tayo sa simbahan, pero pulti pong istiktahan na niya. Dili mahimong kabilin, ngadtos nagsunod. Kaya ka na bang musimba, pero ang naong kanang puting bugata, puting istiktaha. Dili gani, kung maintang maikitahuran, dili mo tubag. Pero posibleng, ako'y mangayog, ako'y unang, be the first one to love. Be the first one to extend charity and friendship. No? Kay ang Ginoo ania kanako, ikaw ang akong kabilin, Ginoo. Ikaw ang akong dad-on padung sa kitasan o ikaw usab ang akong kabilin sa akong mga apo. Aron mapadayon ang pagtuong Katoliko nga nakapagaan sa kinabuhi sa matag Pilipino. Nakapagaan. Pahibong bitaw ko, ganun doon ay mga Rizalistas. Daghang mga Rizalian ba? Tungod kay para na sa Rizal, nakapagaan sa ilang kinabuhi. No? Nakapa-improve sa ilang kinabuhi, sa ilang relasyon, sa ilang, siguro, paningkamot sa edukasyon. Pero, labaw kaayo sa Jesucristo kang Jose Rizal. Hero si Jose Rizal. No? Pero si Jesucristo makahimo og santo, saints. So, Lord, you are my inheritance. This is the cry of the saints. Ikaw ang akong katigayunan. Ikaw akong kusog. Munang musimba ko nimo kada adlaw, bisan kong lisod sa panahon o schedule. Na may ibang musimba kada adlaw tungod kay laay kay sa ilang balay. Musimba sila kada adlaw kay wala sila malingaw sa simbahan. Not necessarily nga moapil sila sa pagdala nining kalinaw o kalipay ng Kristohanon ngadto sa ilang pamilya o sa ilang trabahoan. Musimba, tungod kayo wala ibuhat sa ilang balay. Ya delikado kay na nga manguhag chismis gikan sa simbahan. Dadon na to. Kaya di ba po'y maritis sa simbahan. Pero dili ka na ang kabilin ato ibilin. Dili. Lord, you are my inheritance. Si Mama Mary, karong adlaw, ipasulunggan ang balaang ngalan ni Maria, the sweet name of Mama Mary. So, sila nga mga Katoliko, Kristiyano, isunod ni Kristo, nga isip ilang katigayunan, dili gyud ipadaplin si Mama Mary. Kaysa pag-mention lang sa ngalan ni Mama Mary, ang mga saints, ang mga santos nga mipili sa Dios nga ilahang kabilin, maingon sila,
Sama ni San Alfonso de Liguori, mingon siya, ang atong mga tentasyon o mga pagsulay, malanay diha sa itong pagsangpit sa ngalan ni Maria. Tanan nga mga temptations melt down diha sa pagsangpit sa ngalan ni Maria, ang reyna sa mga santos. Ug mingon pagyud si Saint Bernard of Clairvaux, mingon siya, sa atong pagdibusyon kang Maria, ebidensya kini nga naata sa grasya. Sama sa atong ginhawa, ikaw nga di ginhawa karon, ebidensya nang abuhi pa ka. Sa breathing, ebidensya nga buhi ang tao. No? So, miingon ang reyna sa mga santos, miingon ang mga santos nga ang si Maria, siya ang reyna sa mga santos, ang iyang ngalan, ang iyang nalangdaan, labihan, kagamahanan. Nga ang mga tentasyon, dili makapadayon kung sanpiton ang ngalan ni Maria. Ang tamis nga ngalan ni Maria. Walang katang kitang Katoliko, lahi gayud sa uban nga pagtuo na atay Mama Mary ug doon na po tay mga santos. Di ilang mga heroes, mga santos. No? Ug mao kini ang ihatag kanato sa kinabuhi sa pagtuo nga dunay mga buhat nga maayo ang kinabuhing santo. Kaya dili man kita makahiusa sa atong magtutudlo, ini kamatay na nining lawasa, labi na tiguang na labi ning lawasa, na nanay mga sakit-sakit sa ilawom, dili ta makahiusa kung dili ta masanto. Ug iya kanang kasa kanato. Ang ato lang, mangandoy, ug miingon, ikaw ragayod, O Dios, ang akong kabilin. Kini akong katigayunan, kini akong pamilya, akong bana, akong asawa, pupili po na ta nimo nga ikaw ang among katigayunan, ang kabilin nga among ipasa ug dadon bisan asa. Manindog palihog. Mudangop kita sama sa mga santos, sama sa mahal nga Birhen Maria, mudangop kita sa atong magtutudlo ug ang Dios nga gamhanan atong amahan diha sa atong pag-ingon, mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Among amahan, himua kaming mahisama kanimo. Ang sibahan, musubay sa dalan, paingon sa pagpasaylo sa hustisya, sa kamatuoran ug sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang matinud-anon ug ubos nga mga lungsuranon, dili malingla sa sayop ug ambisyosong mga pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Ngalikaya nato ang paghukom ug ang paghimaraot sa ubang tao tungod sa ilang mga kahuyangan ug mga kasaypanan. Magampo kita sa Ginoo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makasinati sa mapasayloong gugma ug pag-alim sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makadawat sa kaluoy sa Dios, inigatubang nila sa maghuhukom, unya sa adlaw sa paghukom. Magampo kita sa Ginoo. Mapaungurong amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, abliha ang among mata, mga mata sa tanang katawhan,
nga nahisalaag gikan sa matuod nga dalan sa pagtuo nga Kristohanon. Pinaagi sa imong mga panalangin, pabalika sila. Pinaagi usab sa among mga giya, maayong pulong o mga ipanig-ingnan, ganha kanimo ug dinhi sa simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ligon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kagikan sa pagkamagitago na dawat na magalit, kinibog kinipal, mapisyan na magsamot sa mga tao, mahimog kinikalan ng Espiritu. Kaibigan sa imong Ligon Diyos, kamangging hatagon, nadawat na mo kining among Ligon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang gihalan, kalibutan, kagikan sa ang panugbino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, nahimog silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga isuon pagampo kamo aron kining akog inyong halad sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa libok ng santo. Ginoo sud-unga nga mapaunguron kining among dala nga halad aron sa ang among mga kasing-kasing dinasig sa Espiritu Santo magsunod sa panig-ingnan sa bulahang Birhen Maria sa pag-unong kang Kristo Jesus, pagpuyo alang kaniya o pagpahimuot kaniya sa tanan namong mga buluhaton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manani Diyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat ta sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyang mataro. Tinuod og angay, matarong og makaluwas gayud kanamo ang pagpasalamat kanunay ug sa tanang dapit kanimo Ginoo. Santos nga mahan Dios nga tunay ug gamahanan sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa iyang ngalan ra gayud ang kapuno sa kaluwasan. Sa iyang pagmando ang tanan muluhod sa langit, sa yuta ug bisan ilawom sa yuta. Apan sa imong mahigugmaong pagkamangyatagon, imong gibutan nga ang ngalan sa bulahang Birhen Maria mulanog usab gikan sa mga ngabil sa imuhang maunongong katawhan nga masaligong mudangop kaniya nga ilang bituon o paglaom, musangpit kaniya nga ilang inahan sa panahon sa katalagman ug mangayo sa imong panalipod sa panahon sa kalisdanan. Busa, magpasalamat kami kanimo ug magdayeg kanimo uban sa mga anghel sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Husana, Husana, sa kahitasan. Daigon ang nagahanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana, sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu or pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Kaysa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningat to sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Panginoon kamong tanan gi kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, diining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kaimo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Jesucristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo misalig kanimo o mipili kanimo nga ikaw ang kabilin. Ang katawhan ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingkit kami diha sa gugma o Banilio among Papa, Jose among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sa mga migsuong patay na ang ilang mga lawas dinhi sa yuta. Malaumon nga sila mabanhaw o makasudong sa kahayag sa imong naong. O kaluy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo kang daykon himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo gamhanang amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugo ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niyang magkapasaylo kanilang nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdayko namo imong ngalan, mabot ka namong imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo mi sa nakasala namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw dining panahon na karon. Aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamog ko kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang kahumukang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kaayo. Panagdait, manapis, peace. Kordero sa Diyos. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahantang tanan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, upan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, kaming imong gihbusog o gihatagag bag-ong kalig-on nining lamisa sa pulong ug sa sakramento. Nangamuyo kami nga pinaagi sa pangama o pagampo ni Maria. Magasalikway sa tanan nga mga magpasipala sa ngalan ni Kristo o magsunod lamang sa unsay magkapasidungog kang Kristo Jesus ug sa iyang simbahan.
Diha sa among mga buhat, matag adlaw, kay si Kristo mauman ang among kabilin, ang among hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaan ninyo. Manaw sa Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na natong sakripisyo, manglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat Salamat sa Dios.